Tulo ka mga polis sa Dakbayan Sugbo ang nagpositibo sa paggamit og illegal nga drugas. Ani ang report. Gibutyag mismo ni Police Brigadier General Dibold Sinas ang pangalan sa tulo ka mga pulis nga positibo sa paggamit sa illegal drugs. Police Corporal Jan Ramirez Combis, Police Corporal Kinsman Rumulon, Police Corporal Robert Amascual. Giklaro ni Sinas nga gipaubos na sa confirmatory test ang resulta sa drug test nga gipahigayon sa Station 3 sa Cebu City Police Office. Busa gipaubos na karon sa proseso ang naasoy mga pulis diin ang labing bugat nga silot mao ang pagkatangtang sa serbisyo. Kabahin kini sa internal cleansing sa mga sakop sa Philippine National Police. Busa gimando sa opisyal ang pagpaubos sa drug test sa kapulisan. So I have directed CD Gemma Binluan, the CD, to conduct their own intensified drug test. Tanan na gyud kasi ako nag-conduct dito. Tuludag gyud dayon ang adakpan. 7 na ka mga pulis ang nagpositibo sa illegal drugs. Diin usa didto na assign sa Mandawi City, 3 sa Negros Oriental ug ang 3 kining sa Station 3 sa Dakbayan sa Sugbo. We receive reports. We receive reports that somebody in that station is using drugs. Okay, so that's why I went there to personally conduct the operation without informing all of them that I will conduct the drug test. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.